Maayong hapon ka natong tanan mga kaigsunan o mga higala. Salmo 109:105 na kanayon ang imong pulong maisuga sa akong mga tiil o kahayag sa akong dalan. Tingali ang imong pangutana karon unsa man akong sunod nga lakang nga pagkabuhaton. Kini nga bersikulo makatabang kanato sa pagsabot sa atong paglawig niini nga kinabuhi. Ang kinabuhi sa agad ikumpara sa usa ka pagbiyahe o sa kadalan nga atong nasubay usahay dili kasagaran nga lugar. Kadaghanan nato gusto nga klaro ang direksyon, kumpleto ang mapa, adunay gitawag nga GPS nga magapakita kung asa gayud ta paingon labi na kun nagatubang ta og dagkong desisyon o panahon nga puno sa kawalay kasiguruhan. Apan lahi ang pamaagi sa paggiya sa Dios. Dili siya kanunay magapakita dayon sa tibok plano sa baylo, siya maghahatag una kahayag nga igo lang para sa sunod nga lakang, usa ka suga nga nagdanag sa ilalom sa atong mga tiil aron dili ta matumba o madagma. Dili tibok dalan sa usa ka higayon aron matun-an nato ang pagsalig kaniya adlaw-adlaw lakang ngadto sa sunod nga mga lakang dalaygo ng Dios. Kini nga klase sa paggiya tinuyo nagapahimutang kini kanato nga motutok ngadto sa Dios og sa karon nga panahon inay nga malisang sa layo pa nga mga panghitabo o mga umaabot. Ngano nga naghatag ang Dios og kahayag sa usa ka lakang ngadto sa usa sa matag panahon. Una aron matukod ang pagsalig o paglaom. Kung dili nato makita ang tibok dalan, matunan nato ang pagsalig sa pagkamatinud-anon sa Dios sa mga butang nga iyang ginapahayag o ginapadayag. Ang pagsalig motubo sa taliwala sa walay kasiguruhan. Kung tanang butang klaro ng daan o kontrolado, dili na kinahanglan ang pagtuo. Ikaduha, aron matun-an ang pagka mapasinsyahon o pagkamatinud-anon. Ang paglakaw nga lakang ngadto sa laing lakang nagkinahanglan og pagka mapailubon usahay gusto sa Dios nga maghulata o maghinahinay aron mapaayo ang atong kinaiya o maandam ta sa atong espirituhanon nga kinabuhi alang sa umaabot. Ikatulo, aron malikayan ang pagkahadlok o kalibog. Ang pagtanaw sa tibok dalan makapahadlok o makapahimo nga dili ta makahimo hinuon. Apan kung maglantaw lang ta sa sunod nga lakang, malikayan nato ang kabalaka o mahimong mapasayon og makaya nga madumalaan ang sunod nga mga lakang nga pagabuhaton. Ikaupat, aron mag-awhag sa adlaw-adlaw sa pakig-uban sa Dios. Kini nga paggiya nga lakang ngadto sa laing lakang nag-awhag kanato nga magapadayon sa pakig-uban sa Dios adlaw-adlaw, mubalik ta sa iyang pulong, magampo, mamati ug mosunod sa iyang paggiya. Amen. Unsaon pag-ilaw pagsunod sa kahayag sa Dios? Pabilin nga nagaugat diha sa iyang mga pulong. Ang Biblia gitawag nga suga o kahayag tungod kay kini nagapadayag sa kamaturan o paggiya sa Dios. Ang adlaw-adlaw nga pagbasa o pagpamalandong sa kasulatan nagapahayag sa imong mga desisyon o mugiya sa dalan nga imong lakwan dalaygon ang Ginoo. Pag-ampo alang sa kaalam. Sumala Santiago 1:5 ang Dios magahatag og kaalam sa kadaghanan nga nangayo. Importante ang pag-ampo aron mailhan ang tingog sa Dios ug makasiguro sa sunod nga lakang nga pagabuhaton. Pagka masinugtanon sa paghimo og gagmay nga mga lakang, usahay ang sunod nga lakang dili dagkong pag-ambak apan usa ka gamay ug matinud-anong buhat sama sa pagpakigistorya, pag-ampo o pagdesisyon nga motuo sa Dios sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sunod, pangitaa ang tambag sa mga tao nga nagasunod sa Dios. Sumala sa Panultihon 11:14, kung walay paggiya, ang mga tao magakalaglag apan ang kadaghan sa mga tambag adunay kaluwasan. Ang maalamon nga tambag makatabang sa pagpanghimatuod sa direksyon sa Dios ug sa paghatag og suporta. Ang sunod, saligi ang presensya sa Dios. Hinumduming ang Dios, naglakaw uban kanimo, Salmo 23:4. Bisan dili nimo makita ang tibok dalan, naa siya naggiya ug nagpanalipod. Amen. Busa panahon nga puno ka sa kawalay kasiguruhan. Bisan pa sa trabaho, relasyon, espirituhanong pagtubo, ayaw hulata nga makita ang tibok nga hulagway. Pangutana ang imong kaugalingon, unsa man ang sunod nga matarong nga laka nga akong mahimo uban sa tabang sa Dios. Pagtutok lamang ngadto kaniya nga nagapadayon karon nga nagsalig nga ipadayag sa Dios ang kahayag sa ugma
sa iyang takna. O isulat ang gagmay nga mga lakang nga gibati nimo nga kinahanglan buhaton og pangayo sa Dios ang kaisog ug kalinaw. Dalay ko ng Dios, mag-aampo kita. Among Amahan nga langit no, nagapasalamat kami sa imong mga pulong ni mataknaa nga sa kanunay nagahatag og giya sa among kinabuhi. Amahan, salamat nga ikaw ang nagahatag og suga sa among kangitngit. Sa dihang among mapati nga malibog ug walay kasiguruhan, tabangi kami nga motuo nga ikaw magahatag og igong kahayag alang sa among sunod nga mga lakang. Tudloy kami sa paglakaw pinaagis pagtuog, dili pinaagis pananaw nga mangita sa imong pulong adlaw-adlaw ug maminaw sa imong tingog. Tabangi kami nga makabaton og pagpailob ug pagkamatinud-anon samtang nagasunod kami sa imong pagiya nga nagsalig kanimo bisan pa kung ang umaabot dili klaro. Kini among ginaampo sa ngalan ni Jesus nga among Dios ug Manluwas. Amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, maayong hapon, dalay ko ram Dios.